Grade 10 students sa Luok National High School nagkampiyon sa National Diwang sa Gisag Quiz Bee Competition. Mibunga gayud ang pipila ka buwan nga pag-review sa 15 anyos nga si Liam Ilihan. Dako usab ang iyang pasalamat ngadto sa iyang coach nga si Teacher Earl Adrian Sejas tungod sa pagbubo niini og panahon aron siya magiyahan sa national competition. Bisan pa man kung day off na sa iyang coach. Gipil din ni Liam ang mga tinun-an sa mga pampubliko o pribadong tunghaan. Gikan sa laing 13 ka mga rehiyon, lukop nasud. Gawa sa trophy o certificate, nakadawat usab siya og 15,000 pesos nga ganti. Ang overwhelming kay first time po na ako mapilo kanay nana kadako nga kanang contest ya national pa jud. And thankful po ko ni Sir Sehas kay naabot ko na kanang contest. Kami nangurog nami pagkasayod namo ang ubang mga region ligon kay mga eskwelahan nga ilahang nagrepresent sa ilahang kada region, labi na tong Ateneo nga na second place. Pero nisalig gihapon mi ni Liam nga makaya niya kay ang iyang determinasyon, iyang dasig o ang iyang pagtuo sa Ginoo mao jay among kinuptan nga mahimo og makabot namo ang first place or grand champion.